Walay pagkuwang sa mga tambal ug uban pang mga medical supply sa mga provincial ug district hospitals sa lalawigan sa Sugbo. Miabag usab ang pribadong sektor pinaagi sa ilang mga donasyon nga mga tambal ug uban pang mga medical equipments nga makatabang sa mga Sugboanon nga naigo sa COVID-19. Ang report ihatod ni Sheila Gravines. Giapod-apod sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ang kagamitan ug mga tambal ngadto sa 4 ka provincial hospitals ug 12 ka district hospitals nga gidumala sa Kapitolyo alang sa pag-atiman sa ilang mga pasyente nga gi-COVID. Lakip sa nadawat sa mga ospital ang 380 ka oxygen tanks, 40 ka high-flow nasal cannula machines, 9 ka ventilators, 78 ka rapid antigen test kits, ug 17,790 kalalaing mga klase sa tambal. All of these medicines are for free. Remdesivir, tocilizumab, azithromycin, dexamethasone, and even the service of the high flow and the ventilator. So you see, over here, we do something about it. And we address the living. We help them to continue to live. Kini nga mga tambal naglakip sa mga antiviral medicines para sa COVID sama sa 860 ka remdesivir, 880 ka dexamethasone, 50 ka tocilizumab o 16,000 ka antibiotic tablets. Tag 50 ka oxygen tanks ang nadawat sa provincial hospitals sa lungsod sa Balamban ug mga syudad sa Bugo, Karkar ug Danau. Samtang tagnapo ngadto na sa 35 ka oxygen tanks ang nadawat sa matag district hospital. Ang district hospitals sa Bantayan ug Tuburan gipaabot nga mudawat og oxygen tanks. Apil sa nakadawat ang district hospital sa Malabuyok. Alang sa high-flow nasal cannula machines, 8 ang para sa provincial hospitals sa Karkar ug Danau, 7 ang alang sa Balamban ug Bugo, samtang 4 sa Minglanilla ug 3 sa Bantayan ug Camotes. Ang uban wala pa makadawat. Dugay nang gi-order sa Kapitolyo ang maong mga tambal, pinaagi og emergency purchase ug nasugdan na kini pag-deliver kaniadtong unang semana pa sa Agosto. Aduna usab 2 ka ventilators ang giapod-apod sa matag provincial hospital ug duna usab sa Minglanilla District Hospital. Ang 5 niini ka ventilators gidunar ngadto sa Kapitolyo, 4 gikan sa Carmen Copper Corporation ug ang usa gikan sa SM Prime Holdings. Mipalit usab ang Kapitolyo og rapid antigen test kits ug giapod-apod na kini sa mga ospital. Matud ni Garcia, magpuno pa siya pagpalit og rapid antigen test kits alang sa temporary treatment and monitoring facilities kun TTMFs. Ning nagkasaka ang mga kaso sa COVID-19 sa lalawigan sa Sugbo, wa usay hunong ang pagtabang sa pribadong sektor sa Kapitolyo. Niadtong Agosto 13, nadawat ni Gobernador Gwen Garcia ang 30 ka oxygen tanks nga gidonar sa Rotary Club of Mandaue sa pakiglambigit sa Cebu Link Joint Venture ug Bantay Barangay. Sa samang adlaw nadawat usab ni Gobernador Garcia ang usa ka ventilator ug ultrasound unit nga gidonar sa SM Foundation alang sa Cebu Provincial Hospital sa Dakbayan sa Bugo. Mismo si SM Prime Holdings Incorporated Senior Vice President Marisa Fernan ang ni-turnover sa mga ekipo ngadto sa gobernador uban ni Dr. Zoraida Yurango, Chief of Hospital sa Provincial Hospital sa Bugo. Niadtong Lunes, Agosto 16, nadawat usab ni Garcia ang napo ka ventilators nga gidonar sa Carmen Copper Corporation kun CCC. Mismo si CCC President o Chief Executive Officer Roy De Veraturda uban sa ilang consultant nga si J.U. Valios ang turnover sa maong mga gamit ato sa ilang pagbisita sa gobernador. Kini gisaksihan ni Deputy Speaker Pablo Jan Garcia. We really would like to help our governor. We admire her leadership and determination to help our people in Cebu. And this is our small contribution to at least alleviate whatever problems that we were having because of the pandemic, and hopefully we end this pandemic soon. Kini nga mga donasyon nagpakita lang sa dako nga pagsalig ug pagsuporta sa pribadong sektor sa pamunuan ni Gobernador Garcia niining pagsagubang sa krisis. Matud ni Dr. Cristina Yango, pangu sa Provincial Health Office,
Upat ka high-end ventilators ug 6 ka high-flow nasal cannula machines ang gidonar sa CCC. Sigon sa doktora, kini nga mga ekipo iapod-apod sa upat ka provincial hospitals ug Minglanilla District Hospital. So punan nato sila og taksa din punan sa dato kay hatag man sadta sa Camotes ug sa Bantayan ug sa Minglanilla Hospital. So ato sampunan ang sa Minglanilla. Provincial hospitals na sila ana kay sila naman sila mga specialist, kinahanglan ko na siya og pulmo and IM. Ato lang gitagaan sad ang island kay aron kay island man sila kinahanglan lang sila. Din ang Minglanilla kay naman sila pulmo sa doctor. Uban sa report ni Mylan Manto, kini si Sheila Gravinez, balita sa Sugbo. At ang iyang uban pang mga kasayuran, pinaagi sa pag-subscribe sa Sugbo News Facebook page o YouTube channel. Ako si Paula Mendoza.